Hapit na lang na mo tusok-tusok sa ako ang lawas. O bangkaw pa na, kapila na nataroy sa ako Kay sobra ka sigag ikay mata-matanaw na ko. Ako lang nang dukaan maduko lang ko kay sus, untang ko kay bago sa inyong sukaan ako sa inyong sukaan. Kita dinhi kalibutan na. Ipakataw ta og usa ka inahan, padatag pamilya. Karon kanang ako ang nataw ko, hubo ko nga nataw. Kay imposible man sa ang pagkatawhon kas Ginoo padad ang pagkagsinina sobra naman di ba? Kaluoy man pas inahan. Ipakataw kang hubo. Pero gisunod sa Ginoo og hatag ang kaalam. Unsa man ang kaalam? Kaalam sa pagbuhat og sinina, kaalam nga dunay pari, dunay mga lay minister, dunay mga lektor, dunay maunay kaalam. Munay kaalam nga gibuhat sa Ginoo kanang mga tawo nga mobuhat og maayo. Kanang ato ang kaalam ibuhat ta nagmaayo, dili na ibuhat og daotan. Munay gisunod nga gibuhat sa Ginoo. Gisunod niya sa hubo nato nga pagkatawo pagkaanak. Gisunod dayon niya ang kaalam nga mag-imbento ka sama aning gadget. Ang gadget himuon natong maayo, dili nato himuong daotan. Dili ka mang blocking, dili ka mang scam, dili ka manguha sa dili imo nga kanang gamit, dili imo nga imuhang kininguhaan, dili ka manguha inana ba. Munay kaalam nga insakto ba. Munay buhat nga kaalam nga dili nimo hilabtan. Daghan man kaalam nga gibuhat ang Ginoo sa atoa. Abusado lang gid ang tawo. Abusado lang gid ang tawo. Abusado ta. Kay ang kaalam nga iyang gibuhat manglupig pa man ta sa uban. Kana diayng nanan nimo ang tanan naging example kanang doktora ka na, abogado ka na, mayor ka na, abogado pa. O unsa pa diha ang imong kaalam nga naa diri puno ka sa kaalam. Unsa imong gibuhat maayo ba? O question. Panamin, pamalandong. O pamalandong. Naa dinha ang gibuhat nimo pamalandong. Pangita o paagi nga masubaybayan nimo ang imong nahimo. Maayo ba ang akong nahimo? Nindot naman ang kaalam nga gibuhat sa ako sa Ginoo kanang katalas sa imong pangisipan. Kaalam na. Nya nibuhat kag maayo. Nitahod ka sa Ginoo. Pag abot nimo sa simbahan, hapit naman lang ka maghubo imong bra, imong tutoy, imong gipakita. Mga lawat ka, magbra na lang ka hapit. Lagi na uso pa tong bra sa una nga murag blouse bitaw. Amo na po isulob. Hindi na maong kaalam. Manay kaalam nga gibuhat sa Ginoo sa ato ging ayohon kay ang kaalam niya daghan kay siya nindot nga kaalam nga mga gadget, mga unsa pa na nga mga imbento, mga kanang mga chemistry dinha, unsa pa mga engineer diha kamauna mo imbento, unsa nang mga kuan dinha buhat-buhaton nila dinha. Kanang manghimuay o kanang tambal, chemistry man na no. Kana sila. Kanang mga eskwela, mga estudyante sa UP, mga bright kay na. Bisan asa nga estudyante, bisan asa nga school na ay mga bright dinha. Kaalam na gihatag sa Ginoo. O di atong ayohon. Ay dili atong ayohon mamadlong pud ta sa mga nagbuhat og dili maayo. Madlungon na to kay aron ang kalamidad mapalayo. Mapalayo man na. Aron dili ta kastibuhan sa Ginoo ba kay maangin biya ang nagbuhat og maayo. Maangin pud. Dili man na ako pagtudlo ninyo, dili nang ako pagtudlo ninyo sa kaayuhan bisag dako mo grado. Nya dako ta grado, nya tarantado di ay dili na maayo, di ba? Kanang mabuhat gyud maayo ang kanang gibuhat sa Ginoo natong kaalam ato ginasuklian og nindot. Bisan og dili ta manghatag sa tubig katawa ay lang pag panghilabot sa uban nga tinuhaan. Imo, ako, nana ba? Sa akong gusto kumuhatag ko nimo o imo pong gusto muhatag ka nako. Basta imong tinunguhaan, imong pinatudag singot. Makakaibaw sa story diri no. Makakaibaw sa akong history. Mao na nga kanang ayo na sa paghilabot sa ako ang video kung mga vlogs ayo panghilabot ako man na ug naay nakalapas din ha nga madakpan ka ug nakay mga buhat nga dili maayo aw wala tay mahimo ana wa man ko nag-mention og pangan wala man guilty gid ka kung nakay binuhatan ana gid guilty gid na pero ako naa man kog daruhan karon wa may tawo-tawo diri kanang mga bakar ang nakitaan ni tagsang sakyanan
kahadlok kay kung bawion ko kung naay mo patay na ko aw problema na niya kay kanang iyaha gani ging ilaw og apil ang iyang pamilya sama ana nga kung iya kong patyon nga wala pa sa oras niya siya makitil sa kinabuhi aw ang iyang pamilya may kastiguhon sa Ginoo nana man na generation to generation ana na siya mo na din na kita mabuhat og maayo atong buhaton ang kaalam nga maayo nga gihatag sa Ginoo suklian nato kaayohan nana na mangandoy ta sa pamilya nato mangandoy ta sa tuang kanang kaugmaon sa tong pamilya maura na atong mo ni kaalam nga gibuhat sa Ginoo sa imong pamilya mo imong priority nana na dili kay gimo prioritize ka sa kuha ayaw ana oy naabi ako'y pamilya naa sa kay pamilya no unsa man ka pari ka o unsa man ka layman o unsa ka didto ka sa imong pagkakuan ayaw pag kuan ako guide nako didto sa imong kuan gayri ng imong kaugalingon kay basig puno kas kaalam diri sa ibabaw sa kalibutan diri sa ibabaw sa kalibutan akong kaalam na magtanom og tubo mamaka og tubo maguna farmers gyud karon kuan na nagkuan ako kanding gamay pa ni akong kanding pero sige lang wala man ko nagkuan akong gipangandoy nga kuan lang daghan ni sila mao na akong kuan diri kung akong kaalam nga gibuhat gibantayan gid ako kaugalingon ako alabi na gid sa akong anak panumduman ako akong anak usahay masuko man akong anak ba kay di gid ganahan ana magkuan-kuan ko post ko masuko na siya pero ang naam ko'y right good bisag kanang kuan bisag ko na ko'y right nga mobuhat ini wa total mo ko nang hilabot sa uban ug masuko gani mo sa akong gibuhat aw total gid nga kanang naagi mo binuhatan kanang sakitan gani ta automatic na kay igo ta ana man agian ka na ko sa una na igo ko ba kuha gid ako pare pagid sa una pa ng panahon wala na karon gamay-gamay pa ko ba gamay pa ko nga na maigo ta ba maigo ta na kanang katong sa una kanang awayon mi sa una ako ka eskwela kay bagton po ko dito sa una nga hoy barangan imong lola barangan ko na akong lola pag abot ito sa eskwelan balik ko sa agi ingon di akong inahan ay ano ni pauli man ka di ko kamao mao ra na akong tubag kay atay og imo nang isulti nga mauna habas-habason to ginas kong amahan dito sa Ima City ug dili ba katong akong duha ka auntie si Rosario no na ipagla